sa kaap. Ano ba da sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Consolacion, Cebu. Ang ato man tatampo nagdas angan nga Kara. Recorded by Radio Mo TV. Girl, di ko ka maubana mo? Girl, sorry. Next time na lang, ha? Nakabook na manggod ko. O sa pa, dili ko gusto nga magabian ko sa Dan. Layo para bang amo din sa atong office. Maulaki, uy. Oh, sige, sige. Next time na lang. Ikaw may Kara, ma'am? Yes, sir. Ikaw may ako na book, sir, no? Oo, ma'am. Dali, ma'am. Sakay na sa motor. Jarang helmet ni mo, ma'am. Maghermas ka, ma'am? Yes, sir. Okay, ma'am. Layo masabday kag ulian, ma'am, no? Lagi, sir, uy. Mayo gani kay naay mga apps karon, ma'am. Mas safe gyud kaysa habal-habal lang sa una. Lagi. Maugid ko ya. Lisod kaayo to kay daghan namang yung binuang ron good. Maayo ron kay makuha gyud ang information sa drivers kung pananglit do na magani magbinuang. Mao gyud, ma'am. Mahinumdum lang ko sa una sa akong uyab. Puwira hisgot lang. Ngano man dai kuya? Wa na magud siya, ma'am. Patay naman siya. Og dili magikot taga Cebu, ma'am. Mianhi lang ko kay para makalimot ko sa nahitabo niya. Mao ba kuya? Kasad sa daan na uy. Ang nakalisod pag yun, kay pag-una pa lang, wagi gusto ang iyang ginikanan ako. Kunya, nasabutan pag yun sa dihang nawa na siya. Ako mo i-blame sa iyang mga ginikanan? Unsa man day nahitabo kuya? O naging may nagkaila sa eskwelahan, ma'am. Siya dihang nag-eskwela pa mi. Ikaw day si Neil? Nga na di ay? Ako day si Joyce. I heard na working student ka din sa atong school? Daan pagod lagi ko. Pwedeng makig-friend ni mo? Ha? Mao to, ma'am. Hangtod nga nagkasuod mi. Hangtod nga nagkasinabot mi. Mao ba kuya? Onya kuya? Wa ka na mo pa eskwelahan ni mama nimo aron lang mamunit kag sama ining lakiya. Sir, Pa, mahal na ko si Neil. Di ka mabusogan ng gugma lang, oy, Joyce. Tanaw gaya na ako ining lakiya gani murag maglisod pa magani nigbuhi sa iyang kaugalingon. Saan man niya sa pagsuporta nimo, ha? Patarungan na nga tubang si Neil ninyo. Pwes wa mi makauyon niya. Mapapahawaan na siya sa mga tubangan. Ma, doon na namin nagustuhan para nimo. Mong buwagi na siya. Kung magtuman ka mang gani sa imong gusto, layas na lang din he. Ma. Nilayas ko sa amo. Joyce. Neil, please. Anhin na lang ko ba ni Bobby? Wala ba sa kay pamilya, di ba? Di magtinabangay ta. Pero Joyce, lisod pa king akong sitwasyon. Dili ko makahatag ni mo kaharway sa pagpuyo sa pagkakaroon. Okay ra ko. Dili ko mo reklamo. Basta kay dili lang ta magbuhag, Neil. Dili ko masugot ka buhag ko sa akong mga ginikanan. Joyce. Unya, unsa man niyo bay? Kalisod ang sitwasyon na ninyo eh. Maundang lang sa tingali ko sa pag-eskwela ba yun eh? Ha? Ang narbaho ko. Uy, kaano na ba yun?
lisod man sa nagpasagdan ako si Joyce, di ba? Kargo na siya nako. Kay nagtipo nami. Usa pa, ako mo'y lalaki busa. Angay lang ha, magpakalalaki ko para niya. Ug labaw sa tanan, mahal kay nako si Joyce bay. Dili ko gusto nga masayop siya sa iyang pagpili nako. Recorded by Radio Mo TV. Nanawat kag labada? Nga naman sa kumang ka. Tungod kay dili ko gusto. Pananglit mahibaw tong mga ginikanan nimo. Nga gipalabada ti ka. Unsa naman lay kasulti nila nako? Nil, ako ning kabubuton. Wa ko ni mo sugua. Pero huna-huna asa di taon, Joyce. Asa man hapak? Di ba ari gihapon ako? Sa man ka, eh? Nil, sorry. Magbuwag na nating halitaw, eh. Di na nako kaya. Di na nako kaya. Nil, dili ko mo sugot. Huwag ka magtanaw sa imong sitwasyon sa una. Huwag karon. Dako kalahian. Imong gitalikdan ang imong komportable nga kinabuhi para lang sa usa ka lalaki nga sama nako. Mahal, tika. Dili ko makahatag nimo komportable nga kinabuhi sama sa gihatag sa imong ginikanan nimo. Balik na lang nila. Dili, Nil. Arira ko ni mo, Nil. Ako silang gikontak. Ipakuha ta ka din, eh. After all, imo pagyapon silang ginikanan. Dili ko. Grabe kuya no. Paita di sa iyong sitwasyon, oy. Pait yun, ma'am. O niya, nganong namatay man siya kuya? O sa may hinungdan? O na'y pinakasakit, ma'am. Nga hangtod karon, ako paghapong gidada. Bay, naibaw na ka sa balita. Nga unsa? Wa na si Joyce, bay. Patay na. Unsa? Dili bay. Dili na tinuod. Please, maluin mo, ma'am. Sir, pakita ko ni Joyce bisag sa katapusang hikayod lang. Please. Pahawa na din eh. Ikaw mo hinungdan nga nung namatay siya. Sir, Isa kay sa gabalhabal aron lang mo anto nimo tungod sa iyang grabing pagmahal nimo. Pero sa dihang nagpaduog siya nimo, ibinuangan siya sa balabal driver nga iyang gisakya. Pero sige pause mo niya, ha? Andam unta mi niyang kalimtan nga iyang ginikanan para lang nimo. Pero wa kay baruganan. Mampahawa na din eh. Ikaw mo'y nakaingon ganong naanga mo anak karon diha. Ha? Patay na siya. Ikaw mo'y nakaingon ganong di na namo siya makauban. Nga di na namo siya makita hangtod sa hangtod. sorry, sir. Sorry. Pasaylo ako, Joyce. Pasaylo. Pahawa na din eh. Pahawa na! Hangtod karon, ma'am. Sakit niya pong handumon. Wagi ko'y laing pasangin lang sa netabo kundi ang ako nakaugalingon. Kuya, sorry sa nahitabo ni mo. Okay ra, ma'am, eh. Alam pa ngayog sorry. Ako gani angay nga mangayog sorry nimo, ma'am, kay nagdrama ko nimo. Pasensya na, ma'am, ha. Nga nakashare gid ko nimo. Okay ra sir, oy. Worth it man sa paminaw ni mong kaagi. Oh, abot na dito, ma'am. Ma'am, ni. Thank you, kuya. Plitin ako, oh. Salamat, ma'am. Oy niya, na minyo ka karon kuya. Ay, wagin, ma'am, eh.
Murag di na tingali ko maminyo ini, ma'am. Sugal na to hitabua, murag wala man mo sold sa kong hunahuna na. Dilisod maayo nga imong i-close imong huna-huna ng butanga, kuya, uy. O para nako, no? Ayaw i-blame mo kaugalingon sa nahitabo si imong ex. Kay for sure, wa gito malipay ron kung padayon imong pasangilan imong kaugalingon sa nahitabo niya. Salamat, ma'am. Basta kuya ha, ayaw siluti imong self. Deserve nimong malipay. Salamat, ma'am. Skies are crying, I'm watching. Nag-uol gid kay kus nahitabo sa life story ni Kuya Neil. Sa mga naminaw karon, sa mga tao nga dunay mga silent battles, don't be too hard on yourself. Kay usahay, bisag sayop man sa pananaw sa uban, para nato, mauro to'y husto nga desisyon nga pwede na tong mahimo atong higayuna. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kadumang higalang kaagi ni Cara nga taga Consolacion, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Skyscraper. Like a sky. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iadres lang niining tulumanon. Handumanan sa kaawit care of Raymond Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I will be rising. Why? Gina, anak. Pangandam sa imong mga gamit. Nga naman, ma? Mamaulit ta sa probinsya. Ug adto na kamo eskwela. Ha? Hindi ko ganahan, ma, uy. Ani lang dita syudad, ma. Naiasikasuhon si Papa ni mo dito. Mong sige na. Lihok na aron makalakaw na ta. O gidi ay, nga nauli na ka din sa atong probinsya. O tinuod sa gudi ay nga bayot na ka. Sana ako girl no, wajag ko mag-expect ani. Maog yun. Kalalaki ni mo sa una. Mao. Ya karon dako na kay kagtingog o bisag mga bata pa ta. Gwapo na ba kayo kapag elementary nato? Pero, mas gwapo si Alvin. Ha? Alvin? Imong trasa na God. Ikaw no, paguriya-guriya pa ka. Ni gwapo na ba siya og samot girl? No? Lagi. Oh, makita naman gito ni Monia ba? Inig sugod sa to klase. Musta? Oh. Tinuod gidi ay. Ni gwapo siya samot. Mahilis ko, ha? Ha? Namuha ka, Sina. Bisa mo kagwapa. Oh. No, wag ka makatingog. Sige man siya gulog-ulog na ako, good. Mura na hinuon kong natukan. Ay, kumanguyab sa nimo girl, sa to nimo, ha? Basin. Sige na, uy. Magduwa sa kog ML. Unya na ta magchika, uy. Hoy girl, Ah. hilig na ba kayo nag-ML si Alvin? Pagkigduwa niya. Aron, naway connection sa usag-usa. Tanawa yung account, oh. Ni-invite man si Alvin og rank? Ako ning i-accept, be. O, kinahanglan tarungon ganin akong duwa aron. Mobilib siya na ako. Victory! Yes! Daog mi!
Nice game, Chin. Thank you. Kining, wa kay kuyog pa uli. Yatod ka. Ha? Sige na, yatod ka. Sige. Niya natas gawa sa inyo. Salamat sa paghatod, ha? Way problema. Dool ramasad. Kadiyat. Unsa man ning imong gibutang sa akong dunggan? Buwak. Buwak? Wala gyud ko makabantay nga nagdakag buwak. Gikuha magulin ako sa atong giagyan. O gitago na ako para dili ka magabantay. Ka-sweet. Pero, thank you. Og manasad ha? Ha? Haba lang hair mo, girl. Kaayo. Gikilig ko niya ba? Isa ko, grabe no. As in, after pila ka years no, natagana ka din taon ka sa imong crush. Og the moves na siya ni mo. O, di ba? Kung giyon sa ko niya pagdadma sa una, Oh. karon siya na sa may magsigig patagad. Og syempre, ang pay sa kainan ako. Oh, mo lang ayaw na yun pagpakipot pa ha. Kung manguyab ka, ni suntag yun na yun. Ay! Recorded by Radio Mo TV. Salamat sa paghatod mo na ako, permi ha. Musod na ko. Kadiyat. Ha? Oh. Gibutangan na sa niyag buwak ang akong dunggan. Kana. Angayan ka kaayo. Alvin, nga ano man eh. Sige. Usulti na lang ko nimo. China, ganahan kay ko nimo. Og nalipay ko kay magkasinabot ta sa tanang butang. Ilabi na gyud sa ML. Nanguyab ka ba na ako, Alvin? O China. Og please, hatagi ko chance. Please. Ha? May uyab ka na? Oo, ma. Wala ko'y mahimo, anak. Basta kay pagtarong lang gid sa imong pag-eskwela. Og likay sa tanang tentasyon. Nakasabot? Oo, ma. Ayaw ka bala ka. Dili mapiktuhan ani ang akong pag-eskwela. Kita sa high school. Asa ka mag-college? Dinira siguro gihapon sa atong probinsya. Ikaw? Pagtunan ko pa eskwelahon ni mama sa syudad. Uy, mao ba? Magkalagyo na data ani. Oo. Pero tawag na lagi hapon ta. Kay mingaon magig ko nimo. Mingaon sa gidon niya ako nimo, Alvin. Maoday magulanon kay Kagnaong. Kay tuwa na day sa syudad si Alvin. Oo, ma. Mubalik raman kaha siya. Human sa iyang pag-eskwela siguro. Naaraman day na. Ayaw pa apekto, anak. Paspas ra kayo ang panahon. Og mas maayo nga mag-focus kasi mong pag-eskwela. Kay ka ng uyab-uyab na aragyod na. Nagkasabot. Okay, ma. Ay, salamat. Nahuman na na ako akong project. Sakit sa akong likod. Oh, uy na. Huwag naman di ko makachat ni Alvin. Patay. Natug na siguro to. Sige na lang itong pangluod pa. Matuog na lang ko kay duka na kayo. Tawagan lang niya to na ako, ugma. Ano nanawag pa mga?
Alvin, ayaw na pang luod, Kod. Sorry na, Kod. Nawagit sa kong huna-huna kay... Nawa ko si mong huna-huna. Alvin, ayaw lagi lain na pagsabot. Una-una ara ko nag-eskwela baya ko. Busy ko. Nag-eskwela masab ko. Pero wa ti ka kalimti. Pero ikaw, sa'yo lagi para nimo ang kakalimtan ko. Dili lagi sa ingon, ana. Oh. Alvin? Hello? Alvin? Kipagngan ko. Dili na mo reply si Alvin sa akong mga chat niya. Nahiubos kit siya ako. Ako lang niya siyang paabuton nga mo reply. Dili sana ako siya sa mungkon. Mag-scroll-scroll na lang sa ako sa akong Facebook. Oh. Uy. Na may mga picture nga gitag si Alvin. Ay, nanagit si mga bagong friends dito. O gusto kong makaila-ila na nila pohon. Laay man, uy. Ay, mag-open ko sa MLB. Oh. Uy. Nagduwa siya. Tempa. Tanaw na ko siyang history, bi. Oh. Sige pa day siya duwa nga wa ko. Tempa. Naasay laing kaduwa? Naasay kaduwa sa iyang history. Basig amigo ra ni niya. Sakto. Inig sim break. At doon ako sa syudad. Ako sing surprise. Mauri address si Alvin ay. Salamat kaayo, Tito. May isa pa yan. Mayasan nga ang bisita ka sa mong anak karon mestoryahan tuloy mo. Ha? Nga naman day, Tito? Ay, nagrami eskwela eh. Ang buot ko sa kalaki na bataan ito. Mahibawaan raw niya na ako. Inig-abot na ako dito, Tito. Surprise! Gina? Nakunsa man ka din eh. Love? Love, kinsa na? Love? Unsa ni Alvin? Gina. Gina, sorry. Baga kag now? Imo pa kong sudyaan kay wala ko yung oras nimo. Unya na day kay kalingawan din eh. Dili man ni seryoso ako. Lingaw-lingaw naman eh. Unsa? Ayaw na rin ko kung patuhuaan na, Alvin. Padayon sa imong kabuang din eh. Kay dili na ko. Magbuhag ta. Gina. Radio's fine. It helps me forget for a while. Those days I had. Wag ko mag-expect nga makahimo si Alvin pag binuang nako. Tungod lang kay wakoy oras niya. Kay nag-focus ko sa akong pag-eskwela. Usahay, makaingon kita nga dili enough nga love ra ang naasa sa karelasyon. Kinahanglan nga mag-uban ana ang loyalty, pagsalig og pagsabot sa usag-usa. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni China nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakuluhan, To Love Again. But I don't wanna go on pretending love again. Ang maong kaagi gibuhato ano doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada.
sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Iyadto silang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ma, pa. Anang gidon ta ko ninyo nga madto ko sa pagadian? Uy, mag-unsa man ka dito, Juven. Mo kuyo ko ni Bay Dudoy. O trabaho ko dito. Usam sang trabaho ang imong sudlan dito. Construction pa? Ay, nahala. Kakapo, hirabain tao na nagtrabaho, oy. Aw lagi ma eh. Pero sige lang, agwanta lang. Tsao nga gamay na matagrado. O di sa mandong. Atong sugdan si Juven. Nala, sige. Pargahan ay aron magkatong sa pagkinabuhi. Kaya na kanisugot ang imong mga ginikanan kay Jubin nga muani ka sa pagadian. Isugot lagi bay. Kaya saan nga lisod man ka dito sa amo ko. Pamatay masudan nga trabaho dito gud. Mao gyud bay. Unya, makaagwanta ka kain trabaho abay. Kaya ra kayo eh. Ano ba tagtrabaho mga bugat dito sa bukid? Bay Jobs, Domingo man ron, laag ta na. Asam tamang laag, Bay Dudoy. Adto tag Boulevard, surusuroy ta dito. Pawas ka kapoy ba? Kaya di ba lalim ng tibok si Mana nga nagsigla tag kupay ng simento. Na, mao gyud eh. Kapoy kayo. Mao nga, pa-relax ta ba? Tana, adto tas Boulevard. Ay, Hindot na gud ni bay. ingon bitaw ko nimo nga nimdot kay Dinas Boulevard. Mawa nga tong kakapoy. Na ato ta dito sa unahan na. Ha? Ato ta sa unahan. Kasi palig day makalingaw sa atong nga mata dito. Okay, tara. Kadi sa bay. Oo, nga naman. Ako'y natripan. Uy, kini, marang nindot nila, natripan. Kinsa may natripan nimo, ha? Ako'y nakita nga guwapang babae oh. Guwapa! Asa? Oo, asa may guwapa. Nasa Daghanan. bang naglingkod. At bang? Asa ba? Ay, kana. Ay, tugluaw eh. Ay, makabantayon niya. Yung sa may plano nimo, ha? Dini ka lang. Akong duulon. Yay, sige. Diskarte niya! Hi, miss. Pwede buling ko dire? Sure. Dali. Thank you. Naghuat kasi mong uyab? Ha? Wa, uy. Wa mo ko'y uyab, good. Sure ba? Tinuod lagi. Wa pa mo ko'y uyab. Oh, may noon. Kuyawan ta ba basig kalitan tag sumbag noon dire. Ayaw ka hadlo kay way manumbag nimo. Ako di si Juven. Ikaw? Jenny. Mo ba? May number na katong giduol nga babae? O bay, katagan ako niya. Oh, mayo hinuon. Nala, sige bay, panigkamot. Masin pa na yung magkauyab mo. Ay Jen, kumusta? Gwapa gihapon. Gyud. Mo na nindot nga tubag. Nanawag lagi ka. Gimingaw ko nimo. Atik sad ay. Tinood bitaw. Kining karong Domingo ba? Kita ta. Asa man ta makita? Ato lang gapon sa Boulevard. Sige. Hoy, ganin na radyo ka sige tutok na ako. Noon sa day ka. Naanta ko'y isulti nimo. Unsa man na? Sulti dayon. Mahadlok na ko basig masuko ka. Mas masuko ko kung dili ka musulti. Unsa man gud na, uy? Konsin, I love you. Juven. Bisan tuod bag-ura ta nagkaila. Pero love ti ka. Kining may chance ba ko nimo? Yanong mulimod man ko nga. Sa tinuod lang. Ganahan man sa kunimo, Juven. Kung mao na. Uyab na ta. O, Juven.
Ako na kang gisugot. Salamat, Jen. Salamat kay kayo. Recorded by Radio Mo TV. Ya, Tisra. Tinuod. Nakauyab na ka? Ulagi bay. Hoyo. Kaloy ang taon. One click ra. Sirtiya. Bay, kuhaan na ba? Nangita dito ni Mus Kuya Ronin mo. Ha? Nga naman ko no? Ato alam eh. Ya. May tuyo kuno ka na ko. Ya. Na, Unsa man na? Ya. kuan, Jovin, sunod adlaw ba? Mahuman naman nga itong project din eh. Pero doon ako ilaing project dito sa Dipolog. Siya man, mukuyog ka na ako dito sa Dipolog. Oo. Bisag asa ya. Mukuyo ko nimo. Trabaho ba nga akong tuyo? Sige, mayo. Okay, pangandam kay sa sunod adlaw, muadto latag Dipolog. Kun mao na, dili na dito magkita ini. Pagkita paghihapon na eh. Mudalikit lang gihapon ko din kung may time ko. Bantay. Pero kimingaw naman kay ko ni Jen. Kumusta naman kasi ha? Nganong karon pa makananawag nako? Pasensya na ka, Jen. Saan magod nga busy kay ko sa kong trabaho? Busy sa trabaho? O na kailangan ikabuangan diha? No, oo man taon day. Uy, busy lang ko sa kong trabaho. Kung dili naman lang gani ka makahatag nako og time, Joben. Buwagin na lang ko. Jenny. Ingon anak, ang ginang babae bay. Mangita, ang ginang atensyon yun. Bo lagi. Tusang man ako nga busy mo ko sa trabaho. Oh, kung makabakante ka pa, tawagin na lang yun. Ayaw na kong tawagi. Kaya wa na ko magkinahanglan nimo. Jenny. Wa magyapon na meaning ato relasyon ba? Kay layo man kanako. Baw magbuwag na lang ta. Jen, maluoy ka. Jen, di lang ta magbuwag. Dili ka makigbuwag nako. Ngana na mo kailangan uyab. Sa'yo, uyab good. Dili ko ganahan og LDR oy, Joven. Maong buwag na ta. Jenny. Tagay ba ba? Ay, sakto na bay. Ano pala bay? Hubog na kayo ka eh. Nausama ka. Dapat yung trabaho ma ha? Sakitan lang ko sige buhat ni Jenny ako. Siya kong gibuagan. Ay, naunsam taong ko eh. Magbuol magkabuagdan ko eh. Naidagang babae sa kalibutan. Ha? Nahigugma ko na Jenny ba? Oo lagi, gugma ka niya. Gugma. Nga, ano sa mahigugma ni mo? Eh, kabala ko eh. Tagan ni kag babae. Bila gusto ni mo ha? Ano na? Taga. Kanang 13 kabuok. Totoy, ha? Masa na, baboy? Kasi pagtuon naman ako, butakal? Hanggaw mga kaya. Ako kagilingaw-lingaw eh. Ano di mo samot imong kagol? Ha? Kasi, di na ka mo trabaho? Pahaway sa kabay pila ka buwan. Pero, mabalik ako kuan. Mabalik ako din eh. Nananghirap ko ni Kuya Ron eh. Bida ni mo eh. Asam day ka paingon ha? Wadto ako sa kong isuan bay. Mo bakasyon ako dito. Mau ba? Sige bay, ayaw dito. Maay kay nagkahuna ka og doan ako din ni Dong Joven. Dugay-dugay na ba nga magkakita day. Sukat ka namin nyo. Mao lagi uy. Saon busy man kahit sa panginabuhi ini. Maog yun. Day, Jala. Pawamar ko si mong hiper, Day. Ay uday o. Ngayon lagi kay kauban nga gwapo din, hi. Ay akong igsuon ni Day. Ay ila day mo. Dong si Ani. Hi, Joven. I love you, Ann. Joven. Bahala nagmingon ka nga pres ko ra kay ko. Kaya bisag bag-orat na nagkaila. Nanguyab dayon ko.
Maong yun. Makalitan man sa taoy. Di magkukinahan ang dugay-dugay god. Mga nanguyab din ko nimo. Nga sa ato pa, magpasubot na daigan ako. Oo. Anak yun. Ano man, uyab na ta? Sige na lang, uy. O na, ako na kagisugod. Yay! Salamatan. La, kuya, wag ko din mo. Bago pa gani ka din, nakauyab dayon ka. Natsambahan na dayoy. Uy, ayun nagbinuang si Ani ha. Buutan ra ba ng bata ah. Ha? Mubalik na kasi mong trabaho? Maunaan. Kinahanglan ko mobalik sa kong trabaho. Aron ba siya nga makatigom ko para sa tong ugma? Oh, sige, Job. Ayaw ba pangitaglain dito, ha? Uy, di ka na may tabo day. I love ka, tika. Salamat, Job. Ikaw sa ba? Ayaw pa pangitaglain ha? Paabutan akong pagbalik, okay? O, Joven, magpaabot ka nimo. Ay, salamat in taon. Bye. Nibalik yung kang trabaho, bay. O, bay. Kay kinahanglan ako nga makatigom yung kwarta kay magminyo na ko. Huh? Nga naman, nagbalik na mong Ginny? Uy, Jane, ko taon. Balik ko taon. Anak ko ilaing uyab. Mga kinahanglan ako nga magtigom para sa mong ugma. Kumusta naman ka diha? Mingaw kayo kanimo. Parehas kita. Ako sab, gimingaw na kay ko nimo. Ariaw niya ako diri, ha? Oo. Utong araw niya ko diha. Kung may time ko. Nah, maglisod kag duaw si mong uyab ini, bay. Ano man? Hinalian mo ko niya itong project. Maong di ka makalakaw-lakaw ini, bay. Kay, sige man tag-overtime ini. Dili ka makaduan ako bisag kariyot lang. Maglisod lagi ko ano eh. Kung manggod, sige manggod mig overtime. Maong pa. Sige lang, mutunga raw niya ako diha kalit. Kung di na ako busy. Ganun di naman mo reply si Ani na ako sa akong mga messages. Dig-out na ako. Ako siya tawagan. Kalimtin ako, Joven. Ha? Nga naman. Dili na ko angay nimo. Kaya nga naman dahil, sabi na itabo na mo. Nakasahap ko nimo. Ngaylain ako uyab. Sa? Og mabdos ko. Dili. Pasilo ako, Joven. Ganun imo man gibuhat ako, an. Ganun nakahimo makas pagluib na ako. Pasilo ako, Joven. Kasakit na nang gibuhat ni mo na ako, ani. Sakit kayo na eh. Di sayon ang ikalimtan ka. Hangtod ka isan pa ug ako Gisakitan ko sa gibuhat ni Ani nako. May mga panahon nga muto ang akong mga luha kung ako siya mahinumduman. Pero naning kamot ko nga makamove on. Dini na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatan po. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagi ni Joven, nga taga Canibo, Rojas, Zamboanga del Norte. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagalan, bisan pa. bisan ba ug may lain ka na Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Inday,
Sa dili pa na ko usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, The One That Got Away. Recorded by Radio Mo TV. Kaon pa, Lo. Dili na ko inday, busog na ko. Sure ka, Lo? Busog na ka? O lagi busog na kay ko. Dili na ko. Sige, Lo. Ako na nahipuso ng imong gikanan, ha? O ako na lang sa ipakaon sa iro ang sobra. Ang taon, humanay ko katiman ni Lolo. Makapahuay na kit ko. Magalingaw na lang kog Facebook, Bi. Pawa sa kalaay. Kalingaw ba ining comment sa page nga akong gi-follow, eh? Mo comment sad ko, Bi. Uy, di amin ni friend request na ako. Ay, si Kuya Chuchu man din ni katong ni comment. Ako na i-accept, Bi. Salamat kay mong i-accept, Ganggang. Kinsa may imong giganggang, Kuya Jo? Ikaw, good? Nganong ganggang man imong gitawag nga ako? Ganahan lang ko nga Ganggang ako itawag ni mo. Nga naman, di ka ganahan nga tawagon o Ganggang? Okay naman. Pila na di mong edad? Ay, tiguang na ko 40 na ko. Mao ba? Sakto ra sa di ay nga magkuya ko nimo. Ikaw na pilang di edad mo? Tag-ana, Bi. Ay, bawa kong pila. Pila man ko na, Bi. 13 pa ka no? Ha? Dili, uy. Pilang di. Bahinti naman good ko. Sabay, ay, atik sa gada. Lagi. Iyon ko nun imong kamera, Bi, kay mutanaw ko nimo. Sige. Sige. I-on sa imong kamera, ha? Sige, ako sa ning iyon ang akong kamera. Uy, hala, Naon sa ka, Kuya? ikaw ni Kang? Ako bitaw ni. Nga naman di, Kuya. Abi na kong bata pa kay ka. Daga nang di ka. Daga na bitaw ko. Gamay lang gid ko. Nagtuog yung kong bata pa kay nga akong kachat. Ay, ilat ko na. Day! Uy, hala. Magstorya lang niya tag-usab, ha, kay gitawag na ko sa kong lolo. Sige Kang, madawag lang niya ko ni mo usab ha. Bye for now. Bye-bye, Kuya. Kauna ko. Kadiyot, Lo, ha, kay andamo na ko imong pagkaon. Kinsa man tong gikasulti din ni mo? Bago na kong amigo, Lo. Nanawag sa akong cellphone. Pagkan anak ko kay gigutom na ko. Lo. Ikaw din nagitiman sa imong lulo. Kuya. Wa naman si Lola. Ang imo ding mama di ay. Na may pamilya, Kuya. Kay anak ba ako sa pagkadaga sa akong inahan. Maong, niana lang ko sa akong apuhan nagdako. Mao ba? Kuya, magsikiliki kag panawag na ako. Dili mas ako ang imong asawa nga magsikitag storya? Wa ko'y asawa Ganggang. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Anong nakurat man ka? Ingon manggug kaya nga ulitaw ka. Ay, tinuod bitaw nga ulitaw ko. Nganong wa man ka magminyo? Dagang mga pangitabo sa akong kinabuhi. Lisod kay mi. Mao anak ko makaunora sa pagpangitag babae. Friend naman gyud ta, Kuya Jo, no? Pwede ko nimong sultihan sa mga panghitabo sa imong kinabuhi? Ganahan kang maibaw sa matuod ng pagkatao? Unta. Kaya ako bitaw, nisulti man ko sa akong kinabuhi. Gisultihan man ti ka. Maong gusto sa doon akong mahibaw sa imong pagkatao. O ya, di ka mahadlok na ko. Dili, uy. Nga nung tao mahadlok man ko nimo. Basin mo na unya kung likayan ba? Kung sultihan ta ka kung unsa ko. Dili lagi. Promise na ko nimo. Friends ra gid gihapon ta. Basta ha. Lagi. Sige na, Kuya, sulti na. Kuan Ganggang, ang tinuod, gikan mo kuspisuhan. Ha? Pag sure, Kuya, uy. Tinuod bitaw. Bago pa man ko nakagawas pisuhan. Nganong napriso man sad kaya? Lisod man gugay ni. O ang mga ginikanan, way tarong pangita mong nakapanulis ko. O way swerte kay nadakpan man ko og napriso ko. Mao ba? Okay naman, nakabayad naman ko sa saan akong nahimo. O nagbasol lasag ko sa akong mga nabuhat. Maayo hinuon, Kuya, nga nakaamgo na kasi mong gibuhat. O gang, maong bisag bugat nga trabaho akong agwantahon basta tinarong yun. Maog yun. Wa ba mausap ang imong pagtanaw na ko? Di ba ko nimo likayan? Karon nga naibaw kas tinuod akong pagkatao? Wa man, Kuya. Nakasabot naman ko nimo. Pag-usap pa, nag-usap naman sad ta. O gang,
Ug bisan sa una, di na ko mobuhat og dautan. Maayo hinuon, kuya. Kuya, lain pa ato ba? Oo, unsa man na? Musamot ka kagwapo kung imo nang kuhaon imong balbas. Ha? Nga naman, di ka ganahan? O okay raman, pero mas limpyo mong tan-awon kung wakay balbas. Mao ba? Ay, gang. Hindi na rin dito magsigig istorya, no? Bitaw, no? Ug mana sa ito mag-istorya ha, kay napakoy buhaton. Sige, kuya. Wa man manawag si Kuya Jojo na ko ron. Gimingaw na hinuon ko niya da. Inday, Lo. gusto man ka hinuktok man ka. May giuna-una lang ko, Lo. Imingaw ka tong imong amigo. Ka permi ni mo ikasulti-sulti. Lo. Ganahan magugko ato niya, Lo, kay mawa akong kalaay ba. Natingog mo yung cellphone ni mo. Pasiksya na na. Sakto gid ka, Lo. Siya gid na nawag si Kuya Jojo. Ako sa ning tubagon, Lo, ha? Sige, kaya doon na sa ko'y buhaton. Hello, kumusta gang? Okay lang, ya. Wa kaming ngawa na ako. Gimingaw ya, uy. Ay, parehas dito. Gimingaw sa ko nimo. Kadyat sa iya ba? Oo, nga naman. Ha? Na ako'y nabantayan ni mo. Unsa man na, ha? Wa na lagi imong balbas. Nabantayan kita. Ako pa. Yami, sambot ka kagwapo nga wala kay balbas. Tinood? Lagi. Kaya sa ato pa, imo na kong sugton kung manguyab ko nimo kay gwapo naman ko. Ha? Joke, Roy. Nalipay ra ko nga nagkahigala ay tagang. Ako sad, kuya. Nalipay ko nga nakapermi nga ako ikasulti-sulti. Nabi ako'y kanta nga giandam nimo. Sure? O, lagi. Kantahi ko no, Bi, kay maminaw ko. Paminaw, ha? Okay. Muna akong kanta para nimo. Love, can't you see I'm alone? Can't you give this fool a chance? That's all I ask. Naunsa man ko. Dili naman hinuon makumpleto akong adlaw kung dili ko makakita ni kay Jojo. Hinday! Hinday, may nangita di mo, oy! Oy, day, gawasan din eh, oy! Kinsa ba kinangita na ako? Ganggang! Hala! Si Kuya Jojo! Kuya, hindi aman lagi ka. Kay gusto ko makakita ni mo sa personal, gang. Kuya, Abi ni mo, lipay kay ko nga nagkita na kita. Nakita ti ka sa personal. Way kabutangan sa kong kalipay. Kuya, mahilis man sa tanang imong tinutukan, uy. Ay, Naunsa ka, kuya? ang tinuod, gang. Love ti ka, gang. Kuya Jojo. Mo ni tinuod. Naigugma ko ni mo. Pero, kinanglan ako ning pugngan kay dili ta angay sa usag-usa. Bata pa ka, ug samtang ako, tiguwang na. Igo na ako nga nakita ta ka sa personal. Kay, di usab maayo nga ako ipadayon akong gibati diyan nimo. Kay di ko gusto nga magguba ang malinawon nimong kinabuhi. Kuya, Pag binutan pirmi ha. Kay, wa sa kumaybaw kung unsay sangkuan nga akong kinabuhi. Timan nilang yun. Love ti ka. Kuya Jojo. Summer after high school when we first met. Wa ko magdahom nga ingon adto ang ako madungog gikan ni Kuya Jojo. Pero sa gihapon, nalipay ko nga nakita mi sa personal. Kanimo Kuya Jojo, kunain ka man karon, manghinaot ko nga malipayo na ka sa imong kinabuhi. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad sa akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga probinsya din sa Cebu. Uban sa awit, ngayon kapangayo awit nga nagkalahan. The one that got away. And another lies be us against. Ang mong kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Ricky Porzuelo garing og ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala, mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papada sa inyong nakalanlaying kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Ang sabi din naka-importante mong tuyo na ko doon. Nawa man gyud ko nimo undangig tawag. Di na ko ganahan magdugay-dugay pa, Ali. Dugay-dugay sa unsa? Sige na, uy, pagdali na. Kay 30 minutes sabi atong recess, ha?
Yung pagi ko makakaon. Sorry. Ginan bitaw tika nga unya na lang untay pamuhi na nato. Iba sa musugot-gut. Kay karon ako na ikaisog. Kaisog sa unsa? Musulto ni mga love tika. Oh, Ali, love tika. Love kayo tika. Mura kong mabuang sige gunahuna ni mo. O ako'y tarong-tog kada gabi kay ikaw mo'y pirming naasa kong nahuna. Di ko makatog kay excited kong mabuntag na para makakita na ko nimo. Wa lang kay isulti. Unsa may problema ana? Pariha ta og gibati doon. Dugay na ko nagpaabot nimo nga musulti ka nako ana. Nga manguyab ka nako. Kay dili gyud ko magdaduhag sugot nimo. Sa ato pa? Uyab na ta. Love sa tika doon. Yes! Mauday malipayon kaayo ka ha, kay sugot na day kang ali. Oo, ma. Kung naibaw pa lang day ko mga dugay na sa siyang nakagusto na ko, nga nagpaabot rilisan ako nga muyab ko niya. May pagwa na lang na ako dugay-dugay. Mabito day akong giingon nimo. Kung na kay gustong makuha, mabutang man utaw, kinahanglang mo risgo ka. Maayo man ang resulta o dili, at least, wa kay pagmahay. Kay di ka mahibaw kung sa resulta kung dili ka musuhay. Ma. Tanawa, kung wapak ka, magpakaisog ka mo atubang ni Ali. Hangtod karon nagsikap ako na niya. O kuyaw pag maunhan kaslain. Mo nang swerte kay ka. Kay nagpaabot na day siya ni mo, anak. Oo, lagi, ma. O karon nga, ako na gid siya, ma. Ako gid siyang ampingan. Something in your Happy ta kita mo graduate, babe. Gamay na lang yun, huwag makatrabaho na ta. O gusto na ko nga magtigong tag maayo kung magtrabaho na ta. Aron matungan ang atong mga pangandoy. Babe, wargi ko'y pangitaon pa. Nalipay ko nga nakasugat kong lalaki nga pareho mig pangandoy. Kontento na kay ko nimo. Labaw na ko, babe. O guway makabuwag na to, bisag unsa pa'y may tabo. Dali sa panahon, no? Murag kanos alang tong baby pakaon niya. Sunod semana mo graduate ka na. O kinahin na kong pagpaningkamot, ma. Para ginin mo. Bawas na ako sa mong pagpaningkamot nga mapadako ko bisag wa nas papa. Salamat, anak. Ay, eto di ay, mutambog imong uyuan sa imong graduation tuhod. Congrats, anak! Salamat, ma. Doon, congratulations. Habig ko dili magkaabot. Dagay, nag-delay ang akong flight. Di ka pa magutong Manila. Salamat ito. Of course. Ikaw pa. Lakas kung kay ka na ko. Ay, naday tuyo si Tito ni mo doon. Pero unya ka na naman sultian. Mga unusat na kayo medyo gutom na yun. Tana ka ba? Unsa? Palargahon ko rin mo sa laing nasod? O doon. O gatagan di ka og maayong trabaho dito. Naibaw ko nga dili sa'yo na kinabuhi ninyo sa imong mama. Sukad nga namatay nga kong igsuon. O maunir nga kung gustong buhaton para sa imong amahan. Unsa man. Mudawat ka, doon? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mularga ka? O, para sa atong future, Ali. Abi ba na kung kaya na itong makabutang tanan? Basta mag-uban lang kita. Abi ba na kung walang makapabuwag na to? Kaya man. Pero kanus pa. Kani, mas dali. Unya? Kita? Ang atong relasyon? Kaya na to ang LDR, okay? Basta salig lang kita sa usog-usa. Para ni nato, Ali. Para sa atong future. Doon.
ikaw may pag-amping dito. Ayaw kabalakan ako din eh. Labay pa kang di mabalakan ako dito. Kaya na ako ang akong kagalingon. Tawag ibayag ko ha para dili ko mabuang magsige ko na una. Kung nag-unsa ka dito. Salig lang, Ali. Okay? Okay na? Nahapsay na ang tanan mo maggamit sa iyong kwarto? O, Tito, og salamat kaya. Dako kayo ni nga opportunity, Tito. Og nalipay ko kay wag yun din mo usiki. Mausap ang dagan sa mo kinabuhi din sa US doon. Model ko isa di mo. Thank you, Tito. Og tambag ko lang ni mo, ha? Pag-focus sa mong trabaho o kinabuhi din ayaw palabi og kabala ka sa relasyon. Eh kung para ka mo, ano good? Ang uyab na arana, pero ang opportunity, tagsara. Maong ayaw gusiki doon. Ay, salamat. Naumanag ko sa tanan akong trabaho. Oh, uy, hala. Kadagkan rin miss call si Ali. Oh. Nanuwag na sa... Oh. Babe! Mayo, ganito ba ka doon? Ikaw ba? Huwag ka maguna-una na ako, no? Mura na akong mabuang maguna-una, dili ko na unsa ka. Una-una ka sa rin taong na nabalakan yung mo, eh. Babe, busy kay ko sa trabaho. Busy sa trabaho? Or basig busy na kaslang babae diha? Babe, pirmi na lang kita ini. Kaya pirmi ka maghatag og rason para maingon ani ko? Abi ni mo no, di ko gusto og labad Ali. Siguro, may pag-undangon na lang nato ni. Unsa? Undangon ta ni. Og mag-ihay tag-focus sa atong kagalingon, okay? Doon! Mauday ka magsige siya og anhi. Buhangyo na ako nga patawagan ka para magkastorya mo. Kay dili ko no kamo tubag sa iyang tawag. Kapoy kayo, ma. Kapoy sa trabaho, unya magsigir mag-away kung mag-istorya nami. Napuro pag yung pagduda. Pareho pa mong nag-adjust na. Basin og nakalitan lang mo. Huna-hunaan sa na ninyo og maayo. Tagan kay message si Ali. Oh. Doon. Bisag pila na kabuan ang nilabay. Pero di paghihapon ko magkadawat nga wa na ta. Please, atagi ko og chance kay sabton ka kutob sa ako makaya. Ay. Sorry, Ali. Pero kinahanglan nga mag-focus ko sa trabaho. Ilabi na karon nga usa ko sa pilian nga ma-promote. Ay, ako na lang pang-delete niyo yung mga chat. Mao ba na? Muulit ka? O ma, sunod buwan pohon. Ay maayo hinuon. Si Ali ma, nagsige ko sa anak diha. Wa naman nak. Pero nagkabuhan nga wa na siya mo ani. Mo ba? Nga naman, may plano ka nga makikita niya. Ayaw ko gina nga. Ma, wagin mawang akong love para niya ma. Di lang ko gusto nga, di ko gusto distraction at itong panahon na. Pero karon gusto ko magigistorya niya, bahay na mo. O gusto na nako siyang pakaslan ma. Good luck, anak. Tito? Bulod! Oh, ewan sa kanini! Tito, may nga po, niya ba si Ali? Tito, Ay, huwag na ako ng pagkita ninyo! Tito, gusto ko magigistorya ni Ali. Pasabto na ko siya nga ano. Gusto nyo kang may pagkain siya! Ando ang sementeryo! Oh, usa?
Sa ilo ako napasakitan ka. Wa ko magdahon nga ingon anak siya impact niyo. Hinungdan nga naghiko ka. Sa ilo ako kung prioritize na ko akong trabaho kaysa nimo. Tungkol sa pagpaningkamot na ako nga may maayot ang kagbaon. Karon, wa na'y ayog akong future kay wa na ka. May pagwa ko maabot sa imong kinabuhi. Siguro, buhi pa unta ka. Pasaylo ako. Saw you singing your song the other day. I felt the guilt build up as I looked back how things went wrong. Muna konsekwensya akong gibuhat. Natuman ng tuod ang akong pangandoy nga makatibong ko. Huwag maayo nga akong kinabuhi pero wa na sad ang babae nga mo hinungdan sa tanan akong pagpaningkamot. Dini nang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita may higalan kaagi ni Don nga taga Ibabaw Cordova, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagkaluhan, the ones who once loved. So I apologize for calling. Ang mong kaagi, gibahatan na daw sa radyo ni Carol Marie Kain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga suking tapaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit Carol R.M. Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Umakay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyo. Gikulbaan man ko dahi, oy. Ano ko baan mo ka, oy? Wa ko may bawa kung si reaksyon nila mga magpapagod. Wa ko may bawa kung masuko ba sila or... Malipay? Oy, yot. Ay, yung pag-expect yot kay pila ka percent ang ginikanan nga malipay nga bayot ang ilang mga junakis. Ay, mo naman niloong kong gipakulbaan og samot, oy, bayuta ka. Yes! Eh, si binayot niya, oy. Nandali na para mahumanan niya. Nilakaw si Papa ni mo. May importante ko na siyang asikasuhon. Oh, sa ato pa, ikaw na lang kung may istorya, Anima? May nakita pa ba guday kang laing tao sa palibot? Strict pa si Mother ni mo yot. Pagkilog ti abayot, pag binayot kay mapantayan niya ka. Oh, unsa man eh. Kung kamura ding duha mo'y mag-istorya, unya magginunghongay pagyud mo. Mas maayo pa siguro mulakaw na lang ko kay daghan pa kog buhaton. Kadiyot sa ma. Kadiyot lang. Unsa man. Sige na, sulti na yun. Ay. Ma, bayot ko. Oh. Wala kay isulti, ma. Nahibaw ko. Ha? Nahibaw ka, ma? Oh. Raol, inahan ko. Og kanunay kong makakita nimo. Og na ako'y mga nabantayan sa imong lihok. Mao nang wa na ko makurat nga bayot ka. Og wa ka masuko, ma? Nganong masuko man ko? Dili nimo kontrolado nga maingon ka ana. Dawat ka bisag unsa pa ka. Ay, salamat, ma. Yot, nakapagawa sa kasi mong itago-tago. Oy, di pa ko kampante, no? Kulbaan ko, Kaya wa pa mahibaw si Papa. Anya? Sultihan yun di mo siya? Ay, kinanglan yun nga ako sa sultihan. Basin deg parehera sila ang reaksyon ni Mama, di ba? Unsa? Bayot ka? Opa. Ay, kasakit. Nabuwang ka na ba, ha? Pa. Kadako ni mong tao niya nagbinayot ka? Pagkiring, di pala ko sa ngayon ani ko pa. Dili ni mo sa nga babae ka og pamati. Pero sa di mo, kung imo nang paundayunan. Pa.
Ayaw gid ko pakita nga magbinayot ka. Kay basig mapatay di ka. Kaon og daghan ha, Raul. O, ma. Pagdalig ka diha. Kay may lakaw ta. Hay? Asa mo ta pa? Domingo man ron, di ba? Bitaw, Domingo man ron pang. Abi na kong manimbata. Umana tong simba may adtuon ta. Nga ako'y ipaila-ila nimo nga babae. Unsa? Higala si Pare Jose o Pare Linda o kani si Lizzie, mauni ang ilang anak. Hello? Oh, tingog Raul. Ayaw pagbinayot, ha? Oo. Opa. Hi, Lizzie. Ako si Raul. Good. Lakaw, pag-istorya mo dito, kay may sabutan mi sa ginikanan ni Lizzie. Recorded by Radio Mo TV. Ingon anak gid ka? Hilomon? Oo. So, unsaon na to pag ila-ila ini kung dili ka hapit mo tingog. Pero kay baw ka, happy kay ko nga diha ko nila gitupo nimo. Gwapo ka. Sakto imong lawas. Sigurado ko nga gwapo o gwapa gyud ang mamahimo natong anak. Kay Stop! Raul? Okay ra ka? Stop na, oy! Please lang, no. Maluig ka. Di na ako ma-check. Ha? Bayot ka? Oo, oy. Di, obvious, ha, Lizzie? Dako ko bayot. Please lang, no. Napaglisutan ng mga makaanak ta. Kay di na may tabo. Unya ang gusto may tabon sa tong mga parents. Uy, angyo lang ako, no? Kanang, kuan, Lizzie. Ato siyang uyun-uyunan sa pagkakaroon. Mangita lang niya tagpaagi ba kung saon ni nato. Kay aron di ko mapatyan sa ko amahan. Ingon ani na lang. Makikistorya na lang ko nila ni Papa ug Mama nga. Di ka type. Maura na. Ingon ana ra ka simple. Ay, sakay na po, oy. Ano, oy, sabay sana ako. Matod pa sa akong kumare nga wa makauyon si Lizzie nimo. Unsa man? Nagbinayot kas iyang atubangan, unsa? Wa pa, uy. Laki ko adto no, Raul. Raul ko ato. Basta di lagi ko niya type, uy. Ayaw lagi pagbinayot? Ay, uy. Wa bala sagyud ka maning kamot nga magustuhan ka ni Lizzie, ha? Uy, pa, uy. Di na to kontroladong utok ni Lizzie, uy. Giingat ka kayo pagbinayot. Kaya, sorry. Pagilom! Sorry, pa, sorry. Ginoo ko. Kadaghan ni mong bunog, anak. Akong istoryaan ang imong amahan ini. Ayaw na, ma. Di ko ganahan nga kamo may mag-away tungod na ako. Nak. Ay, tuod di ay. Nangita to imong amigang bayot na ako no say tuyo nimo. Ha? Sige lang, ma. Ako na siya katuon sa iyang salon. Imong face, bayot. Tabunan na din kayo na foundation. Butangan yun na color corrector. Ha? Kaya nga tabunan man ba yun? Ay, yot. Nako'y sponsoran nga usa ka Miss Gay. Huh? O gibalis na ka, o apil sa mga contestant. Hoy! Unsa? Nayabag ka? Huh? Wa para ba kung makasuway kong anak, no? Kay bao baya ka, ha? Oh, di mo mahibawaan kung di mo suwayan. Oh. Unyag, masuko si Papa? Kinsa may masuko kung di lang mahibaw. Oh, yots. Yot, nakuning premyo. Sayang kung di mo suwayan. Wata mahibaw. Maayo di ka ining butana. O kanak na, may gamiton ni mong pangwarta.
Pa, imo na ni O. Ha? Uy, pila man ni? Oh. Gismil? O, ma? Diin mong kay ni Nak. Nakakita na kong sideline, ma. Nak, ayaw kong inangan ni Soda kag illegal nga. Uy, wama, uy. Oh. Kuan, ma, nagsige kong apil-apil og mga pageant, ma. Og sige kong kadaog. Tinuod? Yes, ma. Pero ay lang sabat ni Papa, ma. Nga gitagat kag kwarta kay masuko niya to. Imo na lang na, ma. Ipalit na unsay gusto nimo palit to. Ay, salamat yun. Uy, grabe ni mo, girl. Uy, nibilip yun ang ubang mga bayot ni mo. Sige, nagkagadaog. Ay, Grabe sa kong effort, no. Nanikamot ko kay gusto na ko nga mailan ko sa mga bayot sa akong pagkaroon na dili Raul. ay, tuon, ay. Para mas baga maugid unya kuno ka. I-refer kuno ka sa mayong laki kayon aning mga Miss Gay. Mo ba? Tutuan ko? Yes. Ipailay natin kaniyo. Kadiyot ha. Sige, ma'am. Nakakita bag ko kunimo kausa sa usa ka pageant diin ikaw mo ay nidaog. Nahibaw ko nga bag-o ka pa kaayong. Fresh pa kay kasapananaw sa mga tao. Ug mo nakahuna-huna ko nga ipaila-ila ta ka sa usa ka banggiitan. Oy, nahibaw ko nga daghan siyag maayong matudlo nimo. Ay, salamat kayo, ma'am. Ay, ani-ana na siya ay. Mo ba? Siya. I'm so sorry. Na-traffic ko. Uy, Raul! Unsay gibuhat ni mo ni? Siyag ako gipasabot nimo nga ipaila-ila nako nimo, Lorena. Lorena? Mag-istorya ta, Raul. Pa? Anak, nahibaw ko nga naglibog ka. Pirti ni mo suko nga bayot ko niya karon. Naibawan ako nga bayot sa dae ka pa. Tungod kay dili ko gusto nga maparihas ka na ko. Sa dihang nakarealize ko nga ingon ini ko. Daghang ni bully na ko. Na ako'y nauyab nga mga lalaki. Pero pangutahan ako. Misuway ko babae. O mauna si maman mo, dong. Pero makasinabot man mi. Pero bisag kung saon ako, mugawas din ang akong pagkabayot, oy. Pero, pa, maong ingon ini ang nahitabo. Lalaki og abahan ko sa ato, pero bayot ko sa gawas. Og dili ko gusto nga mag-antos ka, sabad ako, nak. Kining... Nabagod dete, may himuan na pa kung ingon ani gyud ta. Di ba wa man? Pasaylo ako na. Pawa ako'y labot kung unsa ikasulti sa mga tao. Ay importante na ako nga dawaton ko ninyo. Ilabi ka na. Wala magid ko'y mahimo. Liwat magid ka na ako. Maong dawaton na lang yun na ako nga. Ingon ana na yun ka na. Isang sirena. Wagi ko magtahom nga mo ito'y plot twist sa akong kinabuhi. Karoon si Papa na mismo may mentor na ako. O padayon kong i-appeal og mga pageant. Di ninala ko to. Pagdagasalamat sa pagdagaling ako tampo. More power, RMM! Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Raul gataka Cebu City. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagkulahan, Serena. Ako'y isang sirena ng ganda. Ang maong kaagi, gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa tawid.
Yadris lang ni ining tulumanon. Handumanan sa Osaka with care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Kahit kinakalawang tama na naman